construction worker na trap sa tulay sa Barangay Lasang sa Davao City atol sa pagbaha. Kapin 300 katawo sa maong barangay gipabakwit samtang laing mga lugar sa Mindanao gibaha usab. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Mao gini ang rope rescue operation sa mga personahe sa BFP Davao Search and Rescue Team ug Davao CDRMO aron makuha ang construction worker nga natrap sa Lasang Bridge sa Davao City atol sa pagsaka sa level sa tubig tungod sa baha alas 12 sa tungang gabi. Human ang kapin 30 minutos, malampusong siyang na rescue. Samtang nag-construct daw sila sa ilalom sa tulay, sir, nakabantay sila na ning dako ang tubig sa ilog, sir. So, tulo sila kabuk, sir, ang duha kay nakagawas. Dahil siya ang iwis, sir. Samtang sa samang barangay gihapon, nagpahigayon sab og preemptive evacuation sa mga residenteng namuyo doon sa Lasang River, human nga miabot sa code red o critical level ang sapa. Ana sa sobra 90 ka mga banay o 350 ka mga tao ang gipabakwit. Apan paghubas sa tubig baha kaganihang alas 6 sa buntag, gilayon silang nanguli. Samtang gibaha na sab ang kalsada dapit sa checkpoint sa Task Force Davao sa Barangay Sirawan, Davao City. Wala una gitugutang makaagi ang mga light vehicles, ilabi na nga dunay mga gapnod ug mga bato nga nangaanod sa baha. Gihawanan gilayon sa mga barangay responders ug volunteer groups ang dalan. Banda 1:30 sa kadlawon, diyang mihubas ang tubig baha. Pagkabuntag, nakita sab ang naguba na nga dahil sa sapa. Sa Purok 10 human nga mibigay ang pundasyon niini tungod sa kakusog sa sulog sa tubig. Sumala sa DPWH 11, doon na sila plano aron masolusyonan ang pagbaha sa lugar. Ang atong gi-propose is sa pag-construct og duha ka lateral drainage structures with a width of 2 meters ug dunay total length na 210 meters. Kini ang pagbuhat og lateral drains along Katigan Road ug mismo sa Davao Cotabato Road na mag-drain sa floodwaters gikan sa taas na parte sa Katigan padulong sa Lipadas River ug atong Sirawan Outfall. Saglan sa Sarangani Province, gibaha ang Purok Rose Lower Spring Barangay Taluya, human nga mibundak ang ulan kagahapon sa hapon. Sa video nga kuha sa usa ka residente, makita ang sulog sa tubig baha, gikan sa bukid hinungdan nga gibaha ang kalsada. Misulod sab sa kabalayan ang tubig baha. Sa Matalang, Cotabato Province, nalubog sa tubig baha ang umahan o pipila ka mga balay sa lungsod. Resulta sa kusog nga ulan, hinungdan nga milapaw ang sapa ug duol nga irrigation canal. Miabot sab ang taas ng tubig baha sa National Highway. Ana sa 20 ka mga balay ang nabahaan, lakip ang usa ka simbahan sa kilid sa highway. Naghatag gilayon og ginaba ang LGU ngadto sa mga apektadong banay. Matud sa Pag-asa, ang kusog nga mga pag-ulan epekto sa easterlies nga dala og mga pag-ulan sa nagkalain-laing lugar sa Mindanao. So atong mga pahimanang mangno atong mga kaigsuonan karong panahon ng ating ulan nga mabinantayon sa ilang mga palibot labi na katong namuyo daplin sa sapa sa Suba or sa mga landslide prone areas. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.